ko dahil si Pastor Sindin in Alista. Usa ko ka district pastor sa Seventh-day Adventist Church assigned sa Kawit, Kauswagan District. Ang akong distrito ikan sa Marawi, paingon sa Kauswagan, Lanao del Norte. Aduna ko dakong problema kay sa akong pagpang-empleyo sa Seventh-day Adventist Church, especially sa North Central Mindanao Conference. Wala gyud ko nila tagae og mga premium remittances sama sa SSS, PhilHealth o Pag-ibig. Kami nga mga pastor sa Seventh-day Adventist Church, puros may mga profesional. Among gieskwelahan kini og 4 ka tuig sa colleges sa Seventh-day Adventist Church. Kunya kung imong tanawon ang among mga trabaho, mostly perting lisuda. Ma-assign pa kami sa delikado nga mga lugar. Pero ang ako lang ikasakitan, kaya ako silang hangyo nga ilang ihatag sa ako ang akong mga remittances sama sa SSS, PhilHealth, Pag-ibig kay simbakog mga disgrasya mi unsa may makuha sa among pamilya. Igo ra ko nila gipasaligan nga ilang ihatag ang akong mga remittances, pero bisag karon na trouble pag-ayo ako una kay katulo na kahigayon akong silang ipatawag sa duli. Mura ramang ko nila gihimo way buot nga tao. Actually, ang Seventh-day Adventist Church dili maoy akong ireklamo gyud kung dili ang buhatan sa North Central Mindanao Conference o sa Southwestern Philippine Union Conference nga ginumalahan ni Pastor Jerry Patalinghog. Usa ni siya ka pastor nga mimando sa mga nagdumala sa North Central Mindanao Conference aron dili matagaan og insakto nga hustisya ang among pagpangimpiyo. Gani ang among presidente nga nilaban sa ako si Pastor Cristito Bacalares, iya kong gilabanan pag-ayo sa libor without due process, ilang gi-impeach, ingunani sila ka mga itawag na ko gamhanan nga mga tao. Gani aduna gyapon usa ka treasurer diha si Sir Benjamin Mendez nga iya kong gigulat kay pagumangkon daw siya ni Attorney Virgilio Mendez katong national director sa NBI kaniadto. Iya kong giingnan, ikaw na kay mga armas nga mga illegal, ako kang ipadakop sa akong angkol. Og kini nga mga allegation, dako kini nga binuang. Usa ko ka pastor unya mugunit ko illegal nga mga pusil. Gibinuangan kog istorya, ila kong gigulat. Gani ila pang gipaabot nga ako daw silang gidetreat. Actually wa na ko nagibuhat sa ila. Nasuko sila pag-ayo sa ako kay kaning ilang gibuhat dugay na nga illegal sa gobyerno. Wala paghatag sa SSS, PhilHealth ug Pag-ibig. Dili ko magingunani kung wala ko na argabyado. Mudagan ko sa among simbahan pero nakita nako nga ila kong gibinuangan. Sa mga tao nga gibinuangan ani nga simbahan, ako kamong hangyoon nga ireklamo ang inyong mga reklamo. Kay ako dili ko usa ka mini nga pastor, tinuod ko nga pastor sa Seventh-day Adventist Church. Ila lang kong gibinuangan, wala nila gihatag ang akong mga benepisyo. Simba ko mga disgrasya mi kay mga profesional mi gitagaan gani nila among gwardiya og SSS, PhilHealth, Pag-ibig. Ang among janitor sa North Central Mindanao Conference ilang gitagaan. Unya ako usa ka profesional nga district pastor sa Seventh-day Adventist Church, wala nila tagay, sakit kay sa akong kabubuton. Inaot nga inyo kung matabangan sa akong problema kay dako kini nga binuang sa Seventh-day Adventist Church nga ilang gibuhat kanako mayong hapon. Okay. Pila na ka katuig diya, pastor? Ngayon church. Tulo na ko katuig ma'am o 5 ka bulan sa akong pagpangimpiyo. Wala gi ko tagay. Naaga ni sila gipahimo sa ako nga ila kong gipawali dito sa Iligan City. Unya ang ilang instruction sa amua muhatag mig allowance every day. Ang mga tao among ipaapil sa seminar unya kung ganahan sila sa SDA Church, pwede silang magpabautismo pero ila kung ipasanginlan nga ako daw ipamalit nga mga tao. Pero wala ko na buhata kay di man ko makabautismo. Di man ako nagbautismo. Ila kong gibuhat-buhatan, nadaot ang akong pagkatao. Muna karon naka hangyo gyud ko nga tabangan ko sa media kay grabe ang ilang pagbinuang sa akong pagkatao. Sa imong tanaw, pastor, dili lang ikaw ang gareklamo ani. Dagan pa ba sa imong tanaw? Dagan ba ng panidan nimo nga inana susama lang yapon sa imo wala tagay? Dagan ang akong mga kauban sa trabaho, wala na lang na sila gamulo kay sige ra mi lang ingnon nga misyonary kunuhay. May ko sila magpakita nga mutabang sa mga pobre panahon sa mga kalabidad. Pero sa ilang mga empleyado, grabe kadako ang binuang nga ilang gibuhat sa ilang mga empleyado, ang North Central Mindanao Conference. So sa may move nimo karon doon na kay pag file og kaso batok sa mao gini ako ang na desisyonan nga mo pasaka na lang yung sumbong
ining nagdumala sa Southwestern Philippine Union Conference ka Pastor Jerry Pamunag Patalinghog, apel sa nagdumala sa North Central Mindanao Conference kay kining mga tawhana grabe gyud ang ilang binuang sa akuha. Ila pa kong ginagulat nga NBI kuno ang ilang pamilya, especially sa treasurer sa North Central Mindanao Conference Benjamin Mendez. Iya kong gigulat nga NBI kuno ang iyahang angkol Sir Attorney Virilio Mendez. Wa ko magtuo na ingunanion ko pag binuang kay ang akong pagreklamo tinarong gini nga wala sila mihatag sa akong SSS PhilHealth ug Pag-ibig sulod sa 3 ka tuig ug 5 ka bulan. Okay. Panawagan lang, Pastor, sa kinatibukang member sa maong Akong panawagan sa tanang membro sa Seventh-day Adventist Church. Maayo ang atong reliyon apan ang nagdumala niini labi na gyud sa Southwestern Philippine Union Conference ug North Central Mindanao Conference. Dakong binuang gani kining mga tawhana aduna sila gitawag og committee, executive committee ug kini nga mga committee nagkaplano nga impeach ang presidente Basto Cristito Bacalares ug ila kining nahimo ang hinungdan milaban sa kuha nga tagaan kog insakto nga benepisyo ilang gi-impeach ingon ani kahugaw nindot mawali pero binuang ang ilang trabaho sa mga tao nga susama nako. Luoy pod kay nguning ngun ana nga tawag ing trabahante oy. Dapat tagaan gyud og insaktong sweldo, insaktong kining benepisyo. Siyempre, trabahante gud, empleyado gud sa tawag ining kumpanya nga iyahang gisilbihan nga Seventh-day Adventist Church. Ngilad mo pog kayo magpatrabaho kag tao. Nya kuya ra ba kayo ang trabaho kay pagpalapnag baya sa pulong sa Biblia. Biblia ang ilahang trabahoon, Biblia ang ilahang iadto sa gitawag og mga tao. Nya pagkahuman inyuhang surambawon ang kuan or ginasurambaw ang ilahang tawag ining benepisyo nya uroy og mga matay na sila. Di ba? Uroy og tawag ini magkasakit, walay kuan, walay tarong nga benepisyo nga ihatag sa gobyerno. So mas maayo mo ganda kung tinuod gid mo nga iya mo sa Ginoo, tagaan ninyo na kuan, tagaan ninyo na og kining benepisyo ng inyuhang gitawag og mga pastoy. Asam na napaingon ng inyong kwarta, di ba? Naamagani mo kuan, naagani mo 10%. Naamoy tawag ini ikapulo. Kusog kaayo mo dawat sa tawag ini ikapulo nya pagkahuman ang inyong mga pastoy di ninyo tagaan og kining benepisyo SSS, PhilHealth, Pag-ibig, unsa pa na. Kaya siyempre, trabahante man. Ay na lang mo pagkumpanya og mauhon. Tagalan na ninyo ng pangalan nga Seventh-day Adventist Company. Kung mauhon kay ang inyong mga trabahante, dili man mo makahatag og tarong nga benepisyo. Ngilad kayo ba? Ngilad kayo nga labinag ang ato ang kapital, ang ato ang puhunan, Biblia. Puhunan ninyo, Biblia. Puhunan ninyo kanang gisulti ni Ginoong Jesucristo. Puhunan ninyo kanang inyong ipabarog ang inyong pagtuo mo na inyong kapital sa inyong negosyo. Nya pagkahuman dili mo makahatag sa tawag ining benepisyo sa inyong gitawag og mga paso tanawa gareklamo. Nya pagkahuman mo file pagid og kaso dito sa DOLE, Department of Labor and Employment. Para di na mo dako, dapat inyo na lang i-settle. Ihatag na ang kuan, ihatag na ang inyong tarong gitawag og benepisyo. Barugi po na inyong pagkumpanya, barugi po na inyong tawag ining paghatag og benepisyo sa membro. Kay siyempre business man ang inyo. Di ba? At least may balo ang mga tao nga kumpanya, business, nga pagkahuman siyempre ang mga pastoy nila na gitawag mga benepisyo. Ihatag po na ninyo kada kuan 10%, taga bulan o pailabot ng taga Sabado ninyo nga koleksyon. Di ba? Ang reklamo ninyo mga pastoy niya, di lang daw kay siya daw ang reklamo. Daghan pa. Atiman na po na ninyo Atiman na.